Reality sa amo na experience yun ako. Pag-obligasyon na, diha lang sa imo. Yes, oo. Dili, pag bisag obligasyon na, basta naanay, napay Naapay kwarta, makuan. mag-ilog pa na sila. Oo, dali mag-ilog na. pa ang tanan. Medyo- Diri ra si mama, labi nag pensyonado. O, diri ra si papa, diri ra si mama. Malagi na yun at kung og naapay madaw-daw. Medyo pait nga kamatuoran pero angay gyud daw aton nga na gyud ang realidad karon na. So karon na Ate Will kay medyo nabugatan naman ning atong letter sender unsa kay atong may tabang ani no pagpatinaw or pagpagaan sa iyang gibati. Medyo nakahuna na siya i-express ba niya direkta sa iyang mga in-laws or unsaya ba ang maayo niya nga buhaton na. Kung may mga ka-feelings ato sa paminawan karon ang ikatambag ni Ate Will sa atong letter sender. Yes, no, okay, Belma. So sa imong problema karon hindi ka nag-iisa apan lahi lang no kay dili magug ka Derek ko aniya direct children sa imong kuan kay imo ra mabana. So adi sir ang imong in-law gibutang sa inyo ha. Kung nagsabot ba mo sa imong partner? Mo ni ako pangutana balik. Yes, maunay kinahanglan nato Yes. nga mahibalaan. Oo. So dapat adi sir mahitabo na nga mga pang kanang imong inlos na sa inyo ha kay medyo dako-dako man gud na siya nga obligasyon labi na adunay na mga balatian. So dapat sabutan sa magtiayon. Kung ni okay ka, so nagpasabot nga dawat nimo nga naa diha nagpuyo ang imong mga in-laws or ugangan. Unya sa hitabo karon nga medyo walay pakialam ang mga siblings sa imong bana. So siguro ang imong unang maing buhato no, sultihi ang imong bana. Ayun. Oo. Nga kapoy na ka kay dili nato kalikayan Ate Jean nga mobati tagkakapoy kay pursoso gani nga anak po feel gani og kakapoy sa pag-ariglar sa ginikanan tinuod yun na di na malikayan nga magtulod-tulod na kung ati manono na ang ginikanan. So di nato maiwasan na siya kay naagid na nga panghitabo sa atong kinabuhi. Di gina maiwasan nga mag-abot ng tuklod-tuklod labi na kung daghan mo. So ang imong mga igsuon isinag ka ng kwentahay Ate Jane. Pero kung naapay may naiikon nimo gaina nga kung naapay madaw-daw ilugan. Apan kung kanang medyo wala na kay madadaw ati manono na so diha na magtulod-tulod na. So mo na giingon nga Belma dili unta nimo siya responsibilidad kay di man ikaw direct nga anak. So dapat ang dako og responsibilidad ang direct nga anak mo yung mag-atiman ni anak. Apan ikaw siguro nahitabo nga nabutang na sa inyo hatungod kay may okay sab ka sa inyong pinaggisabutan sa imong partner. So dili man sa ingon nga siguro financially kuan sila ate kanang nag-struggle struggle. financially challenged Dili sila financially challenged kay ang iyang bana abroad man. So ang iyahang problema diha ang pag-atiman lisod gyud Ate Jean kung ang imong atimanon masakiton. So ang pagkuan lang di ana paghatag og special care kada oras-oras or kuan murag halos naka walay tulog kay mag-atiman ka ni ana. So dapat ang real nga anak no mo yung atindi ni sa mga ginikanan. Dili kay adto sa mga in-laws kay lahi man yun imong feeling. Talag saon ra gina Ate Jen sa para sa imong giingon gaina no nga na ay in-laws nga ni atiman gyud sa iyahang ugangan. Tungod kay naana siya taas kaayo nga pasensya murag gigasahan sab na siya sa Ginoo Ate Jen nga medyo kanang hatag siya kanang malumo nga kasing-kasing bitaw sa ilang giingon kay talagsaon bisag na murag mo feel gyud og ka-board ang murag mabug-atan o burden gid ang kanang kaning atiman dapat puli-puli mo so inaana gina dapat magpuli-puli. So ang imong feeling karon kung imo bang ang imong pangutana kung imo bang isulti. Yes, isulti na ng imong na feel nga
dili maayo karon kay makahatag po na nimo stress kung ikaw nay masakit kinsa naman po imo atiman nimo nga wala ba diha ang imong husband. O kinsa pa mo atiman Oh. sa ilaha. Lagi o kinsa na po imo atiman sa ila. So isulti sa mga ikaigsuunan anang imong bana nga magpatawag ang imong bana og meeting sa tanang igsuon kung unsa inyong buhaton para sa inyong ginikanan kay dili man pwede nga iitsapwera nato na kay ginikanan man nato na sila no na atay tulubagon no natay responsibilidad sa ilaha. Kay mo nagiingon nga kita sa bata pa giariglar ta sa atong ginikanan sa walay pag-complain. Mao gyud. Yes, unya karon nga kamo na tigwang na sila na kamo na In return, magiging na to ganin na in wala return may na. ROI. So kinahanglan nga dapat bisa sa kay daghan man maigsoon magpuli-puli kung dili ka makahatag og pisika ako ang gid ati Jane pag attender nga ikaw gid mismo mag-attend kay tungod sa imong kalayo or sa imong trabaho so mo support ka financially. Mm-mm. Dili kay imong pasagdahan tong nag-ariglar pa siya patanan mangita unsa naman niya paghatag og kuano panahon sa pagpangita nga wala na tahoy kung an wala na time kay kinsa may mobantay atong masakiton. So ang mga igsuon nga dili gyud makatiman directly sa inyong ginikana sa iyang ginikanan. So pag hatag na lang og kanang suporta. Bisag unsa ang mga tanang mga gikinahanglan sa inyong ginikanan inyong i-provide kay may na lang for the last kuano sa iyang kinabuhi mga panahon o time sa iyang kinabuhi magmalipayon pa siya kay giatiman siya siyang mga anak. Oo. So na ay mga tips Belma no kung ano unsa nimo pag unsa nimo unsa imong buhaton so na ay 6 tips for when siblings don't help or care the aging parents. So na ay according to experts. So number 1 ni mo gini imong batunan karon nga don't expect equality. So tanan sa tanan mga igsuon no mga igsuon or mga anak ayaw di kita mag-expect nga equal gyud ang pag-atiman. Di magdahom Nga, or di kita magdahom nga mohatag gyud ang tanan natong mga igsuon nga mohatag gyud panahon o pag-atiman sa atong ginikanan nga mga tiguang na or mga masakiton na. So mo gina tinuod gina nga manghitabo sa atong kinabuhi. So number 2, when a sibling lives elsewhere. So kung layo sila dili gid sila nato kung ano kay ang mga masakiton di man na pwede i-travel at Jane. Yes. So diha ra gina sa iyahang nahimutangan. So mo na giingon nga katong namuyo sa mga lagyong lugar nga mga anak. So ayaw taon mo pag makuli paghatag og suporta sa inyong mga ginikanan nga nagkinahanglan na taon og panabang, nagkinahanglan na og financial assistance gikan sa inyo ha. Namanggoy uban ati Jane nga sigilag pangwenta. Puro wento lang. Sige lang o pangwenta. Kanang ila pang tukion o ila pang i-recall. Subay-subayon pa. Yes nga sa una ana. So dili na maayo. So kinahanglan nga atong tabangan ang atong ginikanan financially. Kay dili man ta maka-actual og atiman o attender didto sa iyang nahimutangan kay layo man kaw. So number 3, no one in mind render and if siblings refuse to help. So mo nagiingon nga kung wala gyoy mo atiman sa tanan nimong mga anak kung kita matigwang na kinahanglan gid ay mangandam ta ati Jane. So kinahanglan ko no nga mag-hire na lang ka og kung maka-afford di ba? Yes. Mag-hire na lang ta og caregiver. Another alternative. Mo na another alternative kung inana Belma no kung magmakuli tong mga igsuon sa imong bana sa pag-atiman sa ilang ginikanan. So isugyot sa pag-meeting ninyo nga mag-hire na lang mo caregiver nga mo atiman sa inyong ginikanan and then inyong kuanan kanang i-contribute or i-divide equally ang mga financial nga gikinahanglan sa inyong ginikanan. Kung pila, so equal ang pag-share, pagbahin kung pila sweldo sa caregiver, unsa iyang mga needs. So tanan kwentahon aron angay. So number 4, knowing to let it go. So ang family ko no, ang uban nga mga igsuon in the family,
mo refuse gyud sa pagtabang Ate Jean ngano ka na no. Lagi mga rason. Oh, so pasagda na lang kuno to ninyo kay alang-alang inyo pong pasagdahan ng inyong ginikanan nga na inyong igsuon nga dili mo tabang mangampasab mo. So pasagdahan na lang to siya, let it go na. Pasag inyo na to siyang biyaan kundi gid siya motabang. Kay namang gyud mga anak inana ano kanang sa daghan nga mo nagingon Ate Jean nga isa ka bulig nga lubi na amang gyud mulahi. So inana gid na siya. Di gina nato maiwasan nga naa gid na sa managsuon. So number 5, when your siblings is out of touch, kuwang siya pagmahal siguro Ate Jean, murag layo siya sa kung ano, yang loob ba, murag layo sa iyang ginikanan, murag kanang Murag dili siya konektado. wala siya connection, murag bahala na lang, pamahala ra iya. Murag kanang Naagyod na walay sa magsuon paki. di ay Ate Will. Oo, naagi na di ay nga walay paki kung unsay mahitabo sa imong ginikanan, pero ug i-reverse nga kung naay kana bitang daghag kanang makuha sa imong ginikanan, Daghang benepisyo. daghang benepisyo nga makuha nimo. So didto po na sila maduol. Ang inaanar ba ginag ko na Ate, kanang magdumili bitaw, magpalayo sa kanang dili mo atiman or dili maghatag og pag-care sa atong ginikanan. Mo po na sila ang nagkinahanglan nga sila'y hatagan. Oo. So sila mo kuanan hatagan nimo og panabang gusto lang permi mo dawat. So mo naging dawat limpyo. So number 6 iningon acknowledge each other's strength. So imong i-recognize kung ang imong mga igsuon ko ana ay ilang strength or weakness, so inyong tabangan ang usag-usa nga aron masolban ninyo ang problema. So ang imong dapat ang kamagulangan yung anak mo maghatag mo initiate Ate Jean og pamaagi kung unsa ang pagsulbad sa problema nga. Kay magbarog. Yes, ati manono na ang inyong ginikanan. Pero na, sa ako pong na kita no sa akong experience sa akong yung relatives nga inana nga ang mga babae noon nga anak wala gyud nagpakialam sa ilang ginikanan. So kaluoy sa eldest nga lalaki, siya na lang gyud kay alang-alang iit sa puwera daw niya yung inahan. Oo. So siya ay nag-atiman. Ang mga anak nga babae noon wala nagpakialam. So di mo naiingon nga di kinato malikayan kung unsa to ilang mga weaknesses nga dapat imo na lang kuano dawaton or imo na lang kanang ipasalo kanang sa pa na Ate Jean ipasa Dios. Ayun. Oo. Imo na lang iampo nga unta hikapon sila nga maluoy sila mga hatag panahon or matabang diha sa imuha. Kay ngano mo ginay tinuod pero sa imong sitwasyon ako mo dili gyud ko mo kuan Ate Jean nga ana yang bation kay dili man gud siya direkta nga anak. Talagsaon ra gyud ng mga in-laws nga magpa ilalom tungod kay mo na ako giingon nga na gifted siya nga naa siya kasing-kasing nga kanang murag din ba nga open nga modawat sa mga inaana nga mga responsibilidad. So mao to Belma no ang imong buhaton, imong bana ang kuani unahi pag istorya sa imong problema. Maupod na ang ako. So maura to Ate Jean akong ikatag ni Belma. Yes, so mauto no manghinaot nga mas nahayagan mo sa mga tambag ni Ate Will. Kaysa sama pod sa akong huna-huna, pwede man ta mo direkta isip in-law, pwede ta direkta kay ingon pa pamilya naman mo. Pero kung tinud-on nga pagkaistorya, sila gyud ang may ingon pa responsibilidad lagi kay sila gyud ang ingon pa proseso suho nga anak. So mga kapilis sa atong letter sender nga si Ma'am Vilma no, siguro ang pinaka best approach karon para sa amo diri na Ate Will is ang pinaka kuan nimo nga imong ekspresan or imong paabtan sa imong gibati karon og kasurinderon na baka kay nasabtan man nato valid ang iya nga gibati Ate Will kay kung buto na una pa pod siya kaugalingon nga ginikanan nga giatiman pod nga unsahay tungod siguro sa iyang kabisi sa iyang in-laws maulahin na hinuon ang iyang kaugalingon nga ginikanan kay naa siya obligasyon nga naa mismo sa iyang
bubong. So usapod siguro na sa akong nakita nga rason na nganong medyo ni kuan na siya karon no ni pagawas na siya sa iyang gibati. Pero wala pa siya ingon direkta nga outlet sa iyang mismo bana. So karon manghinaot ta nga makahatag makaayo ka og panahon sa imong bana para tutukan or hatagan og oras kanang kana nga hisgutanan og siya mismo ang nakasuhito gyud sa kalidad og ingon pa weaknesses and strength sa iyang mga igsoon. So probably maaapod siya rason nga nang gikuha niya dinha kay nakitaan pud niya nga sa ilang managsuon is matawag nato siguro wala siya kasaligan or feel niya nga siya ang may mas dako na responsibilidad kay ingon pa na ay naa siya advantage tungod sa iyang pagka OFW kanang kay naaman siya sa abroad. So siguro sa iyang huna-huna nga dili ingon pa posible mahimo nga issue sa inyo ha, pero maulagi nang kuan lain man gud ang pananaw sa usa, lain pud ang imo, mas maayo nang i-share pud nimo ang imong insights, ang imong kanang panlantaw tungod kay basin og nakaligtaan pud niya ang side nimo kay siguro gidala na niya to the extent or to the expectation nga mubisita gihapon sila, muhatag gihapon sila og panahon. Yes, okay ra siguro Ate Jane kung naang iyang partner, sila Mhm. duha. Kay matabangan man to so pang relax pa siya na siya lang murag wanggid kay burden gyud para sa iya ha, Ate Jane. Mao gani na nga kinahanglan nga ipahibalo niya sa iyang bana kay basi nang iyang bana nagtuo pod nga mag-anhaan pa pod ang iyang mga igsuon, di ba? Malay nimo blind pod siya, so mas maayo nang sa imo mismo maggikan ang kuan para walay ingon pa dugang og kuha sa mga istorya. Mabatian ang imong side unya siya pod maka-contact or maka-communicate sa iyang mga igsuon, and katong giingon ni Ate Will kaganina nga imong bana ang mag-initiate kung unsaon nila pag-communicate para masabutan kung unsa man galing ang posible nga maitabang nila mga solusyon nga posibleng mai-apply sa pag-atiman, pagdumala, pag-handle sa ilang ginikanan. Syempre, para sa ako atin aw nakaayo tong mga steps no sa atong nadungogikan kang Ate Will, manghinaot ta nga nagiyahan ka karon Ma'am Vilma sa kung unsa man galing ang kabugat nga imong gibati og syempre kanang i-open gihapon ang imong huna-huna og kasing-kasing sa posibleng kanang resulta sa mamahimo nila nga panag-istorya, and siguro ihangyo na lang sa atong labaw nga makagagahom ang dugang pa nga pagpaubos og kanang halapad pa nga unsa ba tawag halapad pa nga kanang makakaya ba ka nga mo anton sa pa na sa fighter ba na Yes. nasa kong huna pero dili na ako malitok Pagpaubos. oo pagpaubos og kanang pasensya yo dugang pa nga pasensya nga sa kuano sa ing-ani nga kahimtang kay practical nga pagkaistorya na gyud na ingana nga mga sitwasyon karon nga panahon no, di mo unsahay din nato bisan pa og unsaon nato pagpamata sa ilaha nga ilan ang obligasyon na agi uban nga manghinaw ra pod or limtan ra or magpabuta-bungol, wala ta kasayod pod kung unsa ang ilang mga rason, so mao nang mas maayo nga ang proper communication kuan nato no i-apply nato sa matag sitwasyon na. Quote for the day gikan sa life hack nga gi-quote ni Sir Joel Austin nag-ingon when you face difficult times, know that challenges are not sent to destroy you. They're sent to promote, increase, and strengthen you. So, dili man ka, para sa ako labi na sa atong letter sender, dili man ikaw ang suho or proseso nga anak. So, posible gihapon nga part ka sa ilang kinabuhi, isip inlo, and usa ka nga makahatag gihapon og kalig-on og kadasig sa ilaha nga atubangon kung unsa man galing ang ilang responsibilidad, kung labi na maipakita nimo nga dili man ikaw ang direkta nga anak yun nila pero ikaw ang naghuna-huna or nagatiman sa ilaha. Pasensya na lang yun ang kinahanglan nimo nga ayoon kung maabot man galing ang time nga nagka-istoryahay na apan wala gihapoy ingon pa maayo nga resulta.
Okay, Ate Will. Okay, moadto na ta sa atong Bible verse for the day gikan sa Proverbs 16:20. Nag He that handleth a matter wisely shall find good, and whoso trusteth in the Lord happy is he. So sa ako lang nasabtan Ate Jane nga kini nga panultihon nga kung kita lang kuno yung magsulbad-sulbad sa atong mga problema nga mahiatubang or atong sinati sa kinabuhi. So wala kuno'y kapaingnan kung dili kung makahatag lang kini kana nato og mga sayo. Pero kung atong pangitaon og magkinahanglan mangita ta o mangayo ta og giya or wisdom sa Ginoo, kini atong madawat sa maayong paagi nga naa ang Dios naghatag ka nato sa insakto nga pamagi ug diin kita magmalipayon sa mga pamaagi niini. So i-trust nato sa Ginoo ang tanan. Yun, ihangad nato sa iyaha. Okay, wala naman tiigong oras. Aron ni kapadayon kini nga tong programa magdungog-dungog na pud kita og mang-adlaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Well. Og kini si Ate Jean nga atong kauban sa control si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.